Probinsya sa Sugbo ni gasto og 22.8 billion pesos alang sa mga proyekto sa infrastruktura lakip ang pagpaayo ug pagpanindot sa mga dagkong dalan ug mga taytayan sa probinsya matod sa Department of Public Works and Highways. Base sa presentasyon kagahapon sa DPWH, ang budget nagamit alang sa Mactan Circumferential Road, Sergio Osmeña Boulevard, mga dalan sa Northern Cebu ug sa Owano Avenue sa reclamation area sa Mandaue. Si President Benigno Aquino III kinsa nitambong sab sa maong presentasyon sa mga road projects sa DPWH ni butyag nga gigamit sab ang pondo alang sa flood control, airport, mga pantalan, farm-to-market roads ug irrigation. Matod ni DPWH Secretary Rogelio Singson nga nagkadako sab ang pondo nga gigahin sukad niadtong tuig 2010. Din 2.12 billion pesos lang ang nahatag sa panahon sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Gikan sa 2.12 billion pesos niadtong 2010, nahimo ng kapin sa 7 billion pesos ang nahatag nga ayuda sa gobyerno karong tuiga alang sa mga infrastruktura sa Sugbo.